Dali, pasok. Uy, hala. Nanginhib ako. Unya na pagsilig-silig dira oy. Kita man katong kuan ni nanay no tong bagbag atong nay mga make up ba. Katong gigamit na dito na kong butang pa sa balihog be. Let lang. Pagdali. Oh, di ay. Dahil ako himuon nya. Paributi dira ha basig nas tatay mo abot kalit. Batayi ba? Naku himuon taga-ali kita kaunyik makaon. Dili ko makaon, bibi. Split ang mukha o sige. Tagaan ta kaunya. Asa man to pinakapula kay na lipstick diri? Wa Di man. na mo ko ko, mulakaw ka. Di ko mulakaw eh, basta. Kaya pagkuhan na. Ay na si daga pangutana. Kay nalako. Guli ka sana, bi. Hindi ko man ako pagwapa diri ah. Bijuhi ko ha. Bijuhi jug ko. Gwapa sa kadali. An ganun ko nanay, anak ko ka. Saba-saba po day ka. Okay na ni siguro, uy. Okay na, Loy. Tanaw sa iyo. Okay na ni. Oh, okay na. Sige na. Pagdi kasang tao ka sa tatay. Nga, bijuy ko ha. Pagdali, iuli na. Pagdali, pagdali. Bak, bijuy ko ha. Loy, tugaya o pagdali ba? Ah, Eh, si bijuy ko ha. Okay na na, Loy. May na. Ah. Okay na? Sure ka? Oh. Sige. Hello, Binji! Ha? Binji. Sumano. Ano si Gaga pangutana? Ilom na dira apa? Ay parang natay anak. Hello, Binji! Ilang Binji, kato ingon sa kuha Binji ba to nagsugat tayo sa dalan nga mamisita ka sa kuha Ji. Mga dlawn ka Ji. Asa naman to imong ingon Ji? Uy, nagsasaad man ka. Nagpaabot ba ya jud ko Ji? Antod karon Ji. So awa gud Ji, unang pagwapa ba ya jud ko Ji? Ino nga akong suot Ji, siksik kayo Ji. Tanawa Kasukan Ji. jud kang tatay, sige ka biga-biga. Ay, sigsaba dira ay. Basta pangok na na, uy. Tan ipakita di akong kasiksi, pakita ba? G. G, tanawa G, sexy kayo ko G. 100 G, oh, awa G, gwapa kayo ko G. Nagpaabot ba ya G kog nimo ganiyang kadlawon G no? So karon G, oh. Pagtagba ba ya G kog hulat-hulat nimo G ay na imong gisad-saad sa ko nga mag-ari ka. Unya nag-init na ko daag ka PG kay kuan man nangadlawon man pud sila tatay G no. Man ako ra diri sa balay na bilin ug ang si Loyly Bortoloy ako manghod na G no. Then karon G oh. Siksi kayo po G tanawa G. Oh, hamis kay akong mga TLG wa jud nay pakay so G. Unsa? Unsa ka mo bigwas G. Unsa na akong nadunggan niya? Hala, hala. Mao na inyo ang gitrabaho dinhi permente. Magbiga-biga permente. Ha? Ikaw, Biga-biga. ikaw lang na sige lang gihapon biga-biga. Unsa na Bisag biga? wala imong kuan dinhi. Mao na inyong trabaho. Unsa na biga-biga? Wa gani mo mang hugas aning mga inyong pinggan dinhi. Wa mo ko nagbiga-biga. Unsa Ningon naman na inyong gitrabaho? ningon ra man ko nga bigwas eh. Ang bigwas ato kay kuan na ba si Luy Biga-biga Luy man na. big na siga man ang mga hugason mo to kanang hugasi mo to bigwasi. Oo, Big mo to kumot pasabot oo, man pasagad na yung mapatay uy. Nga na mo'y gipaabot permente dinhi, ha? Mulo uy. Pero ang mga tawhana rumuari ron dinhi, ma. Ah, Kisa ba nang wala Inakpan mo ko na. ari pasagad na Ingan mapatay. nila Wala man siguro ka. Basta wala ko dinhi. Mao na yung buhat. Ay, buhat wala uy. Ano yung bigwas eh, bigwas eh. Wa may yung trabaho, may yung trabaho ninyo, wa ginahimo. Bigwas eh, ang but pasabot ang bigwas eh. Tayo akong pasabot ato dako na sinili ko big na kaloy man ang mga hugason didto. Hugasi anak mo mo Mao to lagi na, big na mga siya mo hugason to dunggan eh. siguro tayo pag ingon bigwas eh Mao mo siguro gani. gilain ko yung pagsabot. Ang inyong hugason wala ginahimo. Kay sige lang mo. Mao gani ko no, pabigwasan Sige lang mo na ako. pagwapa-gwapa. Wala gihapon. Way nahimo. Sige pagwapa uy. Tugad lagi. Panglabay ko na lang ninyo ang pinggan dinhi kay wa gyud. Sagad na Kalat lang. makagaw uy. Oo pa. Na. Pagkuan pag yun mo. Eh, trabaho mo to. Kung kasi Utang na, uy.